Yo! Dirty na. Asa ni mo dadun, Lance? Asa man ni mo dadun? Uy. Wala piang na ang chicken. Wala na. Hello. Nalambot na. O na, nahadlok na. Dali, dali. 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 La. Ay, yo. Mayayay ang chicken. Yayay! Manoy? Sulata ka, Manoy? Manoy! Ayo. Ayaw, Lance, papiang. Puy, iba. Ihag lang. Dali, dali. Dali, la. Dali. Uy. Bay bata, oh. Lingkuran lagi niya. Lingkuran lagi niya. Bad magalan ba? Manum. Kaka. Ay. Manum. Nagkaon ay gilabti. Nagkaon ang chicken. Manok. Nahadlok ang manok. Ayok. Nahadlok ang manok. No. Love ni mo ang manok. Gilagin bira-birahon to. Grabe lagi bata lagi. Ay, magkaan mo ng manok, pasagdahin na. Sible, ayoko na. Sible, lang sible. La. Mago. La, yayay na ang chicken. Yayay. Nayayay na ang chicken. Yayay. Loyan chicken, ayayay. Yayay. Lang sabu. Yayay. Yayay. Yan pagilapin, baon pa ng manok. Sagdahin na, yan pagilapira ha. Mutiil. Sige, tindog. Nakugaw na kayo oh. Just dirty na. Wash your hands, Lance. Hey, Lance, wash your hands ka no? Hoy. Ang saon man to? Piang na eh. Yun naging tumapan. Tama ka lagi niya, para di ka dagan. Lingi ba diri, Lance? Upload sa YouTube, Lance. I-comment nila nga kuan ka sa mga sapat ka na malupit. Nalok ang manok. Ayok. Sakyan lagi man eh. Sakyan lagi. Hag.
ihag. Chicken. Chicken. Oy, yan lagi sakyan. Naman sabot ka. Yan pag ilaptes. Yan dirty na. Chicken mana. Chicken mana. Samanap na. Ano? Ay. Si Alsa oy. Boy, nasa ko badlong. Lance. Saya pa. La, kana nakahoy. Oh, yan ang gibunit ng ganyan. Ito na. Ayan, bunalay, lala. Ayaw. Yayay na naman. Ano? Ano? Tayo. Tayo. Sakyan rin. Ihag. Ayaw, ihag. Ayaw. Bahis, mangkawa na. Nayayay na ang chicken, no? Ayay. Nayayay na ang chicken. Boy. Come. Na maigaw ka na. Uy, Wala ang chicken. hindi daw ilaptan oy. Grabe yung tao. Grabe yung tao. Mata. Love naman chicken, love. Hug. Up. Simot ka sa lubot chicken. Kay. Sakay. Yan lagi. Lagi Sakay. lagi. Oh, Quack. mamatay na oy. Dirty ng hands. Iwash ang hands, Wash ang hands. Wash your hands, dayon. Wash your hands, dayon. Dali. Wash your hands. Lo. Hebat. Hebat. Lupad. Boom. Boom. Sige, sakyan lagi. Wala ay mamatay na. Patay. Loy ka yung chicken. Loy ka yung chicken. Boy. Tail ba? Isa. Gawa naman ay. Sabay bataw na eh. Wala, kita ang kamera. Pagkitaon ka sa patrol. Nasakpan ka sa CCTV. Wala, nasakpan ka sa CCTV. Huwag ka puya eh. Yayay ng chicken. Ay, lagi lingkori, Lance. Sakto na ay. Kita na kay CCTV oh. Kita na kay CCTV oh. Oy, mong na oh. Klaro kayo, dako kayo. Ay lagi lingkori, mamatay ang chicken. Naluoy kang chicken. Nayayay na ang chicken. Nayayay na ang chicken. Naluya na ang chicken. Grabe mo kay ka. Mouse.
Bye, si. Bye, si. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na chicken, bye-bye.